Ayaw ninyo hukmi ang oban. Lucas Kapitulo 6 versikulo 37, 42. Ayaw ninyo hukmi ang oban aron dili o sab kamo hukman sa Dios. Ayaw kamo pag-ingon nga kinahanglan silang silutan, aron dili o sab kamo silutan sa Dios. Pasayluan ninyo ang mga nakasala kaninyo aron pasayluon o sab kamo sa Dios. Panghatag kamo aron hatagan o sab kamo sa Dios. Kon maghatag kaninyo ang Dios, madagayaon gayod, daw sa mga giuyog niya ang taksanan, gidasok, o gipaawas pa niya sa dili pa ibubos sa inyong sodlanan. Kay kon ansa kadako ang inyong ihatag sa oban mao o sab ka na ang ihatag sa Dios kaninyo. Pagkahuman ni adto gisultihan sila ni Jesus nini nga panultihan, walay buta nga makahimo sa paggiya sa laing buta, tungod kay mga hulog silang duha sa bangag. Walay tinunan nga labaw pa sa iyang magtutudlo, apan kon natudloan siyag maayo ug nakahuman sa iyang pagtuon, maisama o sab siya sa iyang magtutudlo. Nganong tan-awen man nimo pag-ayo ang gamay nga puling sa imong isig katawo, apan wala nimo tagda ang imong puling nga sama kadako sa troso. Ansaon mo pag-ingon kanya, kuhaon ko ang imong puling, nga ikaw gani wala man makakita sa imong puling nga murag troso kadako. Tigpakaaron ingnon, kuha una ang imong puling nga murag troso kadako, aron makakita kapag ayo sa imong pagkuha sa gamay nga puling sa imong isig katawo.